karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ang imong kuya. Miss Indy. Oh, pwede pag mo hilom ka? Oh. Akong tirada. Okay? Unsa? Hangyo lang. Akong tirada. O nga naman daig, mutira ka. Hangyo lang gani ko. Okay, para kalma lang Cindy ha. Kalma lang Cindy. Hilom lang ha. Daplin lang ta, daplin lang. Sabar ref, oy, stick to na baya ni mo ref. Hangyo. Player good. Hangyo ko na player ba? Unsa ba kay? Grabihay naman so dili ka magkasabot na taon Cindy. Kasabot ko. Ay pasigyaw-yaw da, kasabot na ko. Mo kinaiyan. Taon na pa rin siya. Marimar, imo na. Ref, Kadugay sa mutira, oy. relax lang gud diha, Cindy. Pagkadugay! Matira na ko. Okay. Watch and learn. Watch and learn ka dyan. Ni Ana. Pasok yan o na kayong numero 1. Plastada pa ang numero 2. Ha? Plastada. Oh, si Kumelo! Sa nagtila! Sa nagtila! Pio! Tira ko na si Si Kumel! Rake! Oh, Sila! Si Kumel! Pastan ko na! Aya ko ha! Oh, yes! Haya ka! Marimar ko! Go! Wow! Okay na. Kasado na. Larga! Yes! Ha! Pasok. Pasok numero 2! Huta ng bula! Ilaw Huta! rake! Ay! Baberi mo rake! Anong nibaba din ako? Ilaw! Kapoy di mo! Bibar na sa rakin. Abiba lang Ay, ganiko! pagbuot! Biba mo! Bida. Sama ni Cindy. Tawagin niya ay. Kung sila magsaba! Oh. Ano. Huwag kayo Ay lagsaba Pero na. kung kita! Laki. Ay lagsaba na. Nasaan? Okay, pwede ba? Okay kayo. Santo ni. Santo. Pwede. Hilom lang taon mo. Ha? Roque, hilom na, Roque. Okay kayo, Rep. Sige, why problema? Yes. Allah! Naku! Wala! Aray ko! Aray ko! Pasok na nga! Numero 3! Ala, ubusin mo, Marimar! Ubusin mong lahat! Ilaw rake! Yan kasabot rake! Bugo ka rake! Abay lagi bir sa patusan. Mag-English ko rin. Sige, mga bugoro, no? Sa gila ng duwa ko tanaw lang dia. Mata lang pagiyukan mo ayaw na pagdagito dia. Sige, okay ba? Okay. Okay ba, Inog? Oh, may pagkatiraw. Suot ang numero 4. Animal ba yung leche? Iset! Wa mo kayo hunong niya bagulbol sa standing, oy. Muusap sa gidaig bulanis Marimarda. Aha, sa standing. Okay, minaw mo. Standing. 2-1, 2-1 in favor of Haya. Sige, anak, sige, istorya diha. Pass your papers. Dala kontahan o Rocky o. Thank you. Unsa man? Unsa man? Usap pa ka? Usa pa! Nga na gutong balibaran ka? Ikaw na lang? Mo gyapon 5,000. Oksado, okay? Ge! Oh, tira, Justin. Ay. Tira, Justin. Ay, si Justin, apil magmasya rin noon. Tira. Cindy. tira. Ayun lang pa mail game, Cindy. Tira. Desisyon na sa Marimar. Tira. 8-3 na niya. Race to 9. God. Malasa Murder. Malasa sa dawan ni referee. Ang referee may hinungdan ng tanan. Malas ang referee, no? Tira. Ayun, masya na sa si Nugdug, ay. Ang bugiro ba lang nugdog og Justin? Puli-puli pagmasyar ng mga animal. Oo nga, ang kapabor man. Huwag tang magtira ni Haya. Bisita sa gnaong ni Murik, oy. Yabag. Bisit Ako naman, ikaw, nabusit og daw ni Uno. Jess. Tira, Yes. Jess. Jess. Ay, lagi lugro ba? Kami ikog ta. Sige, Jess. Lugros nugnog ay. Sugali, Rick, sugali. Bila. 100 lang. Mga pagkabusit. Kasi TG's 100 de posta. Ina. Oh, 100. Di ka masugal?
Tika sa mo na, Nogoy. 100 pesos lugro pagag GCT. Wala mo taga, turog, bulldozer na. Aw, gusto kang dinagko, Bayrik? Aw, 5,000. 5,000. Okay, kasado. Kang Marimar ka, ug ako, haya ko ha. Okay, patik. Oh yes! Ha? Last ball na! Ayaw kumpiyansa dahil Marimar ay kumpiyansa! Hindi na kay. Alam magsaba di ano eh. Kaya nag-concert bayo si Marimar oh. Okay, tira na. Tira na. Kini. Oh, Ops! Hala! Kana! Daog na! Daog na! Daog na! Beatrice ang score. Pagsida, no? Hello, Day Marimar. Congrats! Salamat, Idol. Gabi ha. Congrats Sam. Marimar, congrats! Thank you, Justin. Ayuha din ni mong budua dayo. Rak, si Cindy, wa katigo ko. Si Gambata. Ayaw kay pasig din na sa kay mga away naman sa larong. Daw, Justin, unsa man? Sayang yun ni mo, Marimar. Kining picture ta. Uban sa champion. Oh, sige, wala problema. Picture ta. Paldo na! Enjoy na kayo sila day. Baus ta. Cindy, Ikaw, Rick, unsa man? Hagito na to sila. Sige na. ang giton sa unsa. Duwa mong nugnog. O di ba ni Justin? Oh, mawa? O na! O, sige. Hagito na to sila. Bisag kin sila ng nugnog o Justin. Basta duwa ka ha. Duwa ko. Berak, i-on sa akong wifi, ha? Imuraglag kay kada. Sige. Mana kina. Humanat pislit mo. Abay nog. Si Cindy ba? Ano na paingon diri? Ni paingon diri nato. May lala. Ang bida dako ra ba ng pildi da? Ako nagpili na. Bagsikan ng bayhan na no. Away sa Bitaw sala. Bitaw. Hoy! Ah. Kamon tulo. Uy, Makigduwas Ricky ninyo. ha? Oo. Ikaw, lag. Unsay duaon? Takyan? Sa may duaon nimo takyan? Ikaw upawa kay bugal-bugal ha. Duklong ko ng upaw nimo rog lagot ko nimo. Dukla rumawang loading ani sige dukla. Mutanar siya day. Ayun, suko. Sa duwaon ni ato ani. Billiard oy mga bugo, ang aang naman sad gago. Mao ba? Si Rick magkigduan ako. Hatag siya 5-7. Adili oy, parihas. Ikaw nugnog, duwa ka? Ginagmayay lang gud. 5-5. Oh, sige, duwa sila ang Justin. Kuya. Duwa idom. Sige, Inas Rick. Duwa sila sa Justin ang akong mangod. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!